Walay deadline ang pagka-successful. Mao gyud na ang pinaka-importante na akong natun-an sa akong kinabuhi ba. Nakabalo na ko karon nga sa imuhang pagpaningkamot diha ka makabalo kung kinasagid ka. Samot na og diha ka makabalo kung mapildi ka. Kana bitaw. Ang kapildihan mo gud dili lang bitaw siya pildi na pildi. Kay sa akong experience, mas daghan kog natun-an na napildi ko kaysa sige kog kadaog. Bitaw. Ano yung dili lang kay ang libro ay mo natun-an or dili lang kung unsa imong gitrabaho maulay mo natun-an, pero behind ana nakatuon ka og unsaon pag kanang control sa imong utok nga nakay peace of mind, unsaon pag control sa imong utok nga kani kaya lagi ni nabuhat ginaw karon, kung unsaon pag control sa imong sarili na bay bisag unsa di kalisod no makuha man dahil gihapon nimo, bisag pag napildi ka karon makaingon gihapon ka ba nga kaya man ano mo undang man ko nga apil din ako muundang ko ritso kung lakoson ako makita man gyud nimo ang resulta ritso, kung baga kabalo na ka unsay mahitabo sunod kung mapildi ka karon. Kaya para jud sa ko aning wa gyud ko lain makita ang goals ra gyud nako. Di ko motuwa ng failure. Ma-fail ra ka kaisa. Pero sulod ang failure, daghan kay unod na magamit nimo para sa sunod na pud nimo na laban. Ano bitaw? Nice yung siya ba kay? Ang kadaugan man gud. Wala lang, daog lang ka. Kana lang. Kuha na mong gusto. Pero mangita na magpud gihapon ka og unsa naman puy sunod. Same as nasipyat ka or kaning wala nimo na achieve kung sa imong gusto. Mas daghan siya sulod kung ma-fail ka. Kay kanang murag kag ma-motivate, murag kag natubilan, murag kag na full tank bitaw usab kung ma-fail ka, which is same lang man di ay ang madaog ug mapildi. Kaso lang sa pildi mas daghan og benefits. Muna pirmi ang akong ginaingon sa akong sarili na bay ang kinabuhi wala gatuyok sa kwarta, nagatuyok na siya para sa atong sariling kinabuhi. Kumbaga, nahitabo na sila tanan. Tungod kay mao dapat na ang ma-experience sa isa ka tao. Kunya mao dapat na imong agian. Kay unsa man kanindot ang storya sa imong kinabuhi. Kung pirmi ra ka daog. Nice po.